Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the Ten Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Welcome din sa itong programa Taknas Pagtuon. Akong ipahibalo kaninyo nga ang Taknas Pagtuon nagapahibalo nga dunay dako kayo nga panagtigom. Dito pagaymon sa Mountain View College karong umaabot nga Mayo 8 ngadto sa 24, 144,000 ang ginahuna nga moapil niini og ang atong pangulo ni si Dr. Roger Nomos nagapahibalo nga ang tanan gayon ginaimbitahan nga moadto dito sa Mountain View College niining umabot nga Mayo alang sa pag-apil sa 144,000 nga magadayeg sa Ginoo og dinhi ang Taknas Pagtuon nagapahibalo sa tanan nga atong padayonon ang dakong kalipay, ang dakong selebrasyon sa mga panalangin sa Ginoo pinaagi sa pag-apil niini. Og hinaot nga inyong padayonon ang pag-ampo, inyong padayonon ang pagsuporta sa bisan unsa man nga gibilin sa Ginoo nga bulaton kay ang tanan nga mga bulaton alang sa Ginoo mao lang gayud ang muhangtod niining kalibutana og mao lang gyud ang dunay gitawag nga pag-apil sa kwintada dinha sa kasing-kasing sa atong Ginoo. Sa dili pa nato padayonon ang pagtuon, ako kamong imbitahon sa pag-ampo. Amahan nga langit nun. Dalaygon ikaw tungod sa paagi nga imong gihatag kanamo. Imo kaming gihatagan sa pagtuo, panalangin, sa material o sa spiritual. Ug karon makahimo na sab kami sa pagtuon sa usas sa importante nga pagtulunan, paghimong tinun-an sa mga pangulo nga espirituhanon. Salamat sa imong pagtubag sa among mga pag-ampo ug sa panalangin nga among padayon ng pagdawat karon sa ngalan ni Ginoong Jesucristo nga among manluwas. Amen. Discipling spiritual leaders, paghimog tinun-an sa mga espirituhanong pangulo. Ang atong memory verse, Lucas 6:12 ngadto sa 13 nagaingon, ug niining mga adlaw si Jesus miadto sa kabungturan aron sa pag-ampo, ug sa tibuok gabi siya nagpadayon sa pag-ampo ngadto sa Dios. Ug sa pagkaadlaw na gitawag niya ang iyang mga tinun-an ug gikan kanila iyang gipili ang napulog duha nga iyang ginganlan nga mga apostoles. Usa ka hulagway nga nagpaila nga bisan si Ginoong Jesucristo mismo gibati niya ang pagkadili takos sa pagpangunay sa pagpili sa iyang mga mahimong mga apostoles, mga orihinal nga pundok nga mahimo niyang tinun-an nga maoy magahimo sa pagsabwag sa mga pulo nga gusto nga ibilin sa Ginoo silang kasing-kasing. Gibati sa atong Ginoo ang pagkadili takos. Iyang gihimo ang usa ka pag-ampo sa wala pa niya pilia ang 12, gihimo niya ang usa ka pag-ampo dili lang 30 minutos. Dili lang usa ka oras, kun dili matod pa dinhi ug sa tibuok gabi siya nagpadayon sa pag-ampo ngadto sa Dios.
higala usa kini ka makapatandog nga mga pangunahuna sa Ginoo. Nga ang Ginoo sa iyang pagpili sa mga tinunan, iya kining gibati nga pinakadako nga lulan sa iyang kinabuhi. O wala niya gibati ang pagkatakos, wala niya gihimui og argumento ang Dios. Wala siningon, Dios nga Amahan, ikaw nagapili kanako nga magahimo nini nga misyon sa pagluwas sa katawhan nga nagpakasala. Kaya ko ni. Imo akong anak, imo akong gidihog, imo akong gipadala, kaya ko ni. Pilion na nako kung unsay akong gusto. Ako ang dunay personal discretion. Doon ako'y gitawag nga full authority. Nga kung unsay akong judgment dinhi karon, mao kana ang imong aprobahan. Wala ing ana ang kiniya sa Ginoo. Iyang gibati nga sa iyang pagpili sa pinaka-importante nga grupo nga mao'y magapadayon sa mission nga iyang gibilin o nga iyang gisugdan. Iyang gisiguro nga kining dusi sa iyang pagkatawhanon nga gibati niya itong panahona, mahimo kining aprobado sa Dios nga langit nun, aprobado sa Amahan, o nga kining dusi bisan sa ilang lahi-lahi nga mga kinaiya, lahi-lahi nga mga backgrounds, o lahi-lahi nga mga kaluyahon, mahimo silang gitawag og ordinado, mga pinili nga mga dusi nga maoy magpadagan sa bihikulo sa kaluwasan alang sa pag-abot sa tanang mga katawhan dalhon ngadto sa langit ng pulianan aron didto magkinabuhi uban ni Ginoong Kristo, uban sa itong mga minahal sa kinabuhi, uban sa itong tagsa ka mga panimalay, magpuyo sa kalinaw, kalipay, ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Amen? Asay lisod ang paghimog tinunan sa mga espirituhanon o paghimog tinunan sa mga dili espirituhanon. Usahay ang hagit mga higala, makayon kita, lisod kaayo nimong himuong tinunan kini mga tao nga mga bright. Guys, good kita kaluwasan sa mga dato sa mga pobre. Ug atong ginahatagag analisar nga ang lisod kaayo dalan sa mensahe ang mga dato. Tungod, dili tungod kay sila mga gahi o kasing-kasing, apan tungod kay duna na sila'y garbo nga nakaturok daan silang kasing-kasing. Dato ko, dili ko nimo pwede maimbitar sa inyo mga katiguman dinha nga dili pinaagig sakto nga protokol. Ipaagi og formal letter, address nga to sa ako ang opisina, then ipasa sa akong sekretary, dayon mitingan na mo na, kay ang akong schedule puno na. Busa makaingon ko nga, dili man tungod kay mga dato, mga gahig kasing-kasing, kay daghan man po mga dato nga mga maayo kay kasing-kasing. Pero tungod kay doon na naka-attach dito nga virus, nga di mong pwede ni siya dali-dalion. Muagi kita taas-taas nga protokol, ayha nato sila mahatod ngadto sa langit nun nga puloy-anan. Higala, asa may lisod mo og tinunan. Maghimo kag tinunan sa mga dato o sa mga pobre. O karon atong isgutan, asa may mas lisod. Ang espirituhanon or dili espirituhanon. Kana bang imong hatagan og Bible study ang tao nga nagunahuna na nga dagan na sing naibalaan sa pulong sa Ginoo. Dagan kog nabagat ni ana nga nganong dili man mo magwali ngadto sa mga tao nga way naibalaan sa Biblia. Nganong diri magid mo magwali nga kami mga pangulo ra ba mi sa dako ra ba ni among relihiyon. Igala dili buti pasabot. Kay dako ang imong relihiyon, dako kag naibalaan sa pulong sa Ginoo. Dili buti pasabot nga kay nindot ang imong relihiyon, maayo ang imong natunan sa pulong sa Ginoo. Ato kining matanaw karon dinhi niining ato nga pagtuon. Kadyot lang nga pagtuon apan kini makahatag og tandog sa ato ang tawhanon nga mga pangunahuna og pagbati. Dunay duha ka mga pulong nga ato maisgutan sa paghimog tinunan sa mga espirituhanon. Number 1, pagtudlo, teaching. Ikaduha, pagbansay, training. Pagtudlo, teaching, pagbansay, training. Ang pagtudlo,
mao ang pagpahat sa kaalam. So kung magtudlo ka, doon ay pagpahat sa kaalam. Ang pagbansay, mao ang pag-aplikar sa unsa ang gitudlo. Balikon ko. Ang pagtudlo, mao ang pagpahat sa kaalam, ug ang pagbansay, mao ang pag-aplikar sa maong kaalam. So, sa academics, ang definition sa teaching, gitawag ka transfer of knowledge. So, karon gibinisay nato ang pagtudlo mo pagpahat sa kaalam. Kung binisayon pa gyud mo pag-transfer, binisay nga doon in English. Pag-transfer ngadto sa usa. So, kung si Pastor Paulo nahimong magtutudlo, kinahanglan nga doon ako'y naasa kong unahuna nga akong itudlo para matransfer nako ang knowledge nga akong nabalan ngadto kanimo. Mao na teaching. Teaching is transfer. So, mga bata, maestra, kinahanglan gyud nga dunay ikatudlo ang maestra para dunay siya matransfer. May saipod nga mga bata gauna og tuon, paghisgot sa maestra nga wala ka tuon, moingon na lang pod ang mga estudyante nga nakatuon naman na maya. Nakatuon naman mi ana, ma'am. Naguna pa noon ang mga estudyante. So wala kay transfer of knowledge. Pero dinhi atong gituhuan nga si Ginoong Kristo puno sa kaalam ug nga kini nga kaalam yang gipahat ngadto sa mga tinun-an ug sigurado gayud kita nga dunay nakatunan ang mga tinun-an sa diha nga gipahat ang maong kaalam. Ug dayon dili lang pagpahat sa kaalam kundi pagbansay. I-aplikar kini. Kinahanglan kini workshop, hands-on. Kana mga computer experts karon dili na pwede nga tudluan lamang nimo sila unsaon paggamit o unsay mga theory sa computer kundi tudluan mga aplikasyon sa computer. Ako kining tawgon sa duha nga pulong sa English, theory, mao kini ang knowledge, ug practice, experience. So do theory and practice. Permanente gyud nga naay knowledge, napoy practice. Pwede pod what I say o what I do. Dunay ginaingon gani nga follow what I say, do not follow what I do. Muna nga kay ni sukwahi man ang yang gitudlo sa yang gibuhat, moy na lang siya nga follow what I say, do not follow what I do. Pero kini nga mga sinultihan, balikog kini kaayo mga higala mga kaigsunan tungod kay walay epektibo nga pagtudlo kung kini dili inubanan sa maayong aplikasyon or dili inubanan sa buhat. O sa kamahan, magatudlo sa iyang anak nga ayaw mo pagpanigarilyo, pero nakita sa mga anak nga amahan na nigarilyo, di siya pwede mingon, follow what I say, do not follow what I do. Kinahanglan amahan, undangon sa nimo ang imong pagpanigarilyo, sa diha nga ikaw makahimo pag-instruct sa imong mga kabataan sa lig-on gayod, adunay gitawag og puwersa ang imong pagsulti nga dili ka mo muhimo niini sumala sa akong giingon. Kanang maingon nga follow what I say, do not follow what I do. Do na gyapon na siya epekto gamay. Pero dili gyud sama sa gitawag nga inubanan sa ehemplo. So daghan kayo mga hiwi kay nga mga pamaagi karon labi na sa atong tagsa-tagsa kapanimalay, mga ginikanan, ang amahan, mauni, palahubog, dayon maingon din siya mga anak, ayaw mo pagsundog-sundog nako nga palahubog ko. Kinahanglan dili gid mo moinom ang mga bata murag makatawa usahay si daddy nagahimo og pagsulti pero ang iyang gihimo mutabon sa iyang gisulti. Igala dili man ta makaingon nga hingpit ang usa ka tawo. Ako nakadungog man pud ko na sa kong amahan. O makaingon pud ko nga salamat pud sa Ginoo nga wala pud ko nahitumpawak ni ana. Pero nakadungog ko sa akong amahan nga follow what I say, do not follow what I do. Kaya ang akong amahan sa unang panahon, grabe gyud pod. Pareha ra gyapon sa uban nga amahan nga dunay pagsigarilyo o dunay palahubog o palainom. Alang sa buhat ingon nga mga sumusunod ni Ginoong Kristo, dili igo ang pagsulti, kinahanglan gayod ang buhat.
ug si Ginoong Hesus mao ang nagsangkap nining tanan. Ngano nga kinahanglan man magatudlo ang ug magabansay si Ginoong Hesus ug usa ka pundok nga mahimong iyang tinunan. Nganong kinahanglanon pa magyud? Ngano? Tubag. Tungod kay ang iyang panahon dinhi sa yuta hamubo lamang kayo. Muna nga, di pwede nga di siya maghimo og kining iyang mga successors nga mo'y mupadayon sa buhat nga iyang gisugdan, kay kadtong iyang gibilin nga mga buluhaton, mao man kadto ang paghatod sa mensahe sa kaluwasan ngadto sa tanang katawan. Dili magsilbi nga ang gihimo sa Ginoo dili mahibal-an sa tanan, kay ang iyang kamatayon didto sa krus sa Kalbaryo, kun kini wala nahibal-i o wala gidawat sa tanan nga mga katawhan, wala kini epekto sa rasa nga tawhanon, dili kini mohatag og kayuhan higala. Mao na nga gahimo siya og pundok aron nga mahimo ang pagpadayon sa pagsulti sa epekto sa gihimo sa Ginoo didto sa krus sa Kalbaryo, nga karon kita mga beneficiaries niining tanan. Kita ang mga nagdawat sa mga benefits. Samara nga gisultihan ka nga ang imong amahan nga ni pahulay usa ka to ka veterano sa World War II o kinahanglan nga entitled ka sa tanan nga mga benefits o sa diha nga gisulti kini imong gi-process og nakadawat ka mao ka na igsoon imong gi-process karon ang epekto sa gihimo sa Ginoo nga beneficiary ikaw sa kaluwasan nga gitanyag o gihimo ni Ginoong Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. Ang iyang panahon nabubo lamang kayo o gikinahanglan siya mga tao nga mopadayon sa iya nga misyon. Lucas 6:12-16 na gaingon, og niadto mga adlaw si Jesus miadto sa kabungturan aron sa pagampo, og sa tibok gabi siya magpadayon sa pagampo ngadto sa Dios. Og sa pagkaadlaw na gitawag niya ang iya mga tinunan og gikan kanila iyang gipili ang napulog duha ang nga iyang ginganlan og mga apostoles, kamo kini si Simon, si Pedro, si Andres, si Santiago, si Juan, si Felipe, si Bartolome, si Matthew, si Thomas, si Santiago, si Simon, nga ginganlag si Silote, og si Judas Iscariote. So dunay duha ka Simon dinhi, duna po'y duha ka Judas. So tanaw na to kini ha. Dunay duha ka Simon ug duna po'y duha ka Judas. Sa pundok sa atong Ginoo, dunay duha ka Simon, dunay duha ka Judas. Katong usa ka Judas mao to si Judas Iscariote. Pero kini usa ka Judas anak kini ni Santiago. So mga kaigsunan, dunay mga pamilya karon nga di gid sila mosugot nga ang ilang anak nganlag Judas. Pero actually dunay duha ka klase nga Judas dinhi. Judas nga anak ni Silote, Judas nga anak ni Santiago, ug si Judas Iscariot. Pwede lang tawag og Judas, pero dili lang Judas Iscariot. Ang pagampo maoy mag-una sa wala pang pagpili. Karon sa atong aplikasyon kini. Kung dunay mga pilion nga mga opisyalis sa iglesia, pilion nga opisyalis sa misyon, sa union, sa division, kakinahanglan gayud sa pagampo. Ug kana atong gihimo. Dili nato pilion ang mga katawhan nga binlan sa buluhaton sa Ginoo, dili nato sa pilion daan aya magampo. O kini mga hulagway, wala nato sa paka kini. Kanunay gayud ang pagampo sa wala pang pagpili. Ang pangutana, pila man ka oras ang atong gigugol sa pagampo sa wala pa ang pagpili. Si Ginoong Hesus nagahin og usa ka gabi niini nga katuyuan. Bisan pa niana ang iya mga pinili nagpakita og mga kinaiya nga dili dinihog sa espiritu. Si Pedro nahimong bakakon. Si Judas Iscariote nahimong nagbabudhion. Si Tomas nahimong nagbadudahon. Ang uban init og ulo. Sa puton, lahi-lahi ang kinaiya anaa sa iya mga pinili. Mga higala, nakabasa sa akong pagkabasa nini, murag makadiskuryo ta. Murag makadiskuryo ni, pero makadasig sad. Makadasig, to kay makaingon mapunta nga, ang Ginoo gani, siya na gyud ang nagpili, unya, nagahi-gahi pa gani sa ulo. Dili ni siya kapital nato nga gamiton, aron nga mahimo natong pagsunod sa dili maayo. Apan, alang ka nato atong sabton, paagi kini nato nga mahatag kita og pagsabot
sa kinsa man galing ang tao nga magpakita og dili maayo nga kinaiya ato kanang sabton kay bisan pa man sa pundok sa atong Ginoo dunay mga kinaiya nga dili gid madawat. Apan gisabot kini sa atong Ginoo ug gidawat kini sila nga ingon nga mga katawan sa Ginoo. Kun kini mga kinaiya ato makita karon, ayaw katingala. Apan ayaw paghunong sa pagsalig sa Dios. Ayaw paghunong sa pagampo. Maluya man o may depikto kini sumala sa ato makita mo ni ang iglesia sa Dios, mga katawan sa Dios. Ang iglesia mao ang tumong diin ginabubo sa Dios ang iyang pinasahi og pinakadako nga pagtagad. Mao kini ang sinulat ni Ellen G. White sa Acts of the Apostles pahina 12. Mao kini ang nagpasundayag sa iyang grasya diin siya nalipay sa pagpakita sa iyang gahom nga nag-usab sa kasing-kasing. Mao kini ang iglesia nga dunay mga depikto. Ang 12 ka mga tinunan mao ang small group nga gimugna ni Ginoong Hesus. Gitawag kini nga pinakaduol ni Ginoong Hesus sa iyang mga pahimangno. Adunay lahi nga grupo nga tinunan si Ginoong Hesukristo ug mao kini ang 72 ka mga katawhan og 6 times 12 kini sila. Lahi kini nga pundok kitawag kini larger group. Knowledge, experience, information, transformation, conversation, conversion. Mao kini ang naghatag og mga dualistic words dinhi sa atong pagtuon karon. Knowledge kinahanglan do na kay kasinatian, ang impormasyon kinahanglan mohatag og kausaban, ug ang pakigsulti kinahanglan maghatag og konbersyon. Kini unta makita sa iyang mga katawhan karon nining atong mga panahon. Dili ang emosyon o pagbati mao ang basihanan sa atong pagkatinuod nga sumusunod ni Ginoong Hesukristo. Dili kay dalhon nato kining emosyon nga I feel, Ang mathematics ako gitawag nga prangka-prangka nga subject. Dili siya pwede nga moingon I think, I believe, I feel. Ang mathematics eksakto gayud. Di siya pwede may nga 3 plus 3, I think. It should be equals. Eksakto gayud. Dili pwede nga kung ikaw nakautang og usa ka gatos, moingon ikaw nga I think, I believe, I feel. 50 ra akong utang nimo. Eksakto gayud mga kaigsunan. Ang unsay gisulti sa balang kasulatan, inubanan sa kasinatian sa mga pulong sa Dios, mao ang tinuod nga basihanan. Dili ang unsay gibati o excited ko kayo. Kay malipayon mi sa among pagsimba, I feel nga ang Ginoo among gisimba, I feel nga ang Dios kauban namo. Dili madala ka nag I feel. Mga higala, bisan ang sinseridad, dili mao'y basihanan sa atong pagkatinuod nga sumusunod ni Ginoong Hesus. Nga sinsiro kay sinsiro ka, posible ka mahimong sinsiro sa iyong pagkasayop. Ang paghimong tinunan sa mga tao nga nagtuo nga sila naa sa Ginoo mao'y atong hagit niini nga pagtuon. Ang balaang kasulatan mao ang otoridad sa atong gawi ug pulong. Dili ang emosyon, sinseridad, kahingangwa, kaulaw, kataha o unsa ba. Lucas 6:39 nagaingon, og sila iya usab nga gisuginlan niining usa ka sambingay, makahimo ba ugod ang usa ka buta sa pagguyod sa laing buta? Dili ba mga hulog silang duha ngadto sa gahong? Si Ginoong Hesus walay pabor-pabor. Pobre, dato, inila o simple, iyang minahal og patas ang tanan at ubangan kaniya. Apan gipili niya ang mga kabus o mga ordinaryong tao tungod kay nakita sa Dios ang ilang pinakaandam, pagkaandam mo tuon kang Ginoong Hesus. Dili nimo masudlan ang puno na daan. Nagtuo ako nga ang Dios gusto maghimog tinunan sa mga dato karon. Kung sila andam mulingkod og maminaw sa iyang mga pulong, ang Dios adunay dakong kalipay alang kanila. Ang Dios magapili sa mga tao nga sama kanimo o kanako. Adunay kaluyahon, apan piliun niya ang sama kanimo o sama kanako nga andam magpatabon sa kusog ni Ginoong Hesukristo. Kanang tao nga magpatabon sa kusog ni Ginoong Hesus. Kanang tao nga dato nga andam magpasilong sa grasya ni Ginoong Hesus. Kanang tao nga inila
nga magpaubos sa iyang kaugalingon diha ni Ginoong Kristo. Kanang tao nga pobre nga dili hingpit apan nangayo sa kahingpitan sa pagkadato diha ni Ginoong Kristo. Mao kana ang pilion sa Ginoo, pilion niya aron himong tinun-an ang mga espirituhanon nga mga pangulo mahimong malig-on pagayod og sila mahimong galamiton aron ang kaluwasan nga gihimo ni Ginoong Kristo mahimong mapasulod sa ilang kasing-kasing ug madawat nila si Ginoong Kristo ug sila magahimaya kaniya hangtod sa katapusan. Atong paminawan ang usa ka awit dugang nga inspirasyon sa atong pagtuon ining panahon. Amahan nga langit doon, dalagon ikaw tungod sa mga pulong imong gitugot. Salamat sa iyong pag-ayo sa mga masakiton sa lawas ug sa espirituhanon. Ug salamat sa iyong pagligon sa matag usa kanamo ug sa imong pagdawat kanamo nga imong mga tinun-an nining ulahin o moderno nga kapanahonan. Salamat Amahan sa kadaugan ni Ginoong Kristo ug sa ministeryo nga iyang kanunay nga gihimo dito sa sanktuaryo sa langit. Nga maya mong gisaligan nga kini ang pag-ampo, imong tubagon bisan pa man sa wala namo nalitok sa ngalan ni Hesus. Amen.